Maayong adlaw mga koys no. So maghisgot ta karon sa schedule Hagnaya to Kawayan Masbate ang atong hisgutan mga koys no. Diri sa Hagnaya, San Remigio, Cebu padung sa Kawayan Masbate. So ang schedule niya mga koys kay alas 6 sa buntag kada adlaw except lang sa Lunes nga adlaw. So ang Lunes nga adlaw wala tay biyahe padung sa Kawayan Masbate gikan diri sa Hagnaya Port. So mao lang sana karon mga koys no. Hagnaya to Kawayan nga schedule alas 6 sa buntag. Reminder lang gamay mga koys no. Usahay dili gyud siya ma-fix nga alas 6 sa buntag kay usahay ma-delay kay naaman usahay taas ang dagat dugay kaayo magloading sa mga sakyanan. So mao na siya ang usasud ka factor, usapod ka factor nga nganong ma-delay ang barko. So mao na siya mga koys no. Usahay makalarga nag alas 7 or alas 8. Depende na siya mga koys sa dagat mga koys no. Mao na siya. So diha lang sa taman mga koys no kung naatay mga puno-puno nga mga ginagmay aning atong video karon mga koys. So ato na lang nang i-follow up sa sunod nga video mga koys no. So daghan kayong salamat sa padayon nga pagtan-aw. So shout out di ay sa kay ma'am nga ni request siya nga Kawayan to Hagnaya nga schedule. Kani si ma'am. So shout out sa imo ma'am. So dara imo request mama. So salamat kaayo sa padayon nga pagsuporta o pagsubaybay sa ato ang handumanan o tulumanon sa kinabuhi. Unsa ba?